Hello guys, welcome sa tuang bag-o nga discussion. In this video, mag-solve ko og problem nga related sa section method. O kini ato ang isolve nga thrust. Ang pangutana diri find the internal force member GF kani. Sige, para ato nang mahibaw-an ang value ni GF, di na ta magdugay, birahan na nato ni. Sa kani nga given thrust, we have external forces nga 1, 2 kay usaraman ka reaction diri and we have kay pin support natay duha, overall natay 4 external forces. Ang joints nato we have 1 2 3 4 5 6 7. Karon ato ang target kay si GF Raman, ato sang kwaon ang reaction at the support. We have EX, DX and we have DY. Nakay summation of force along Y equals 0. Nakay dy minus 1,000 Newton. Dy pasaka si 1,000 panaog. We have dy equals 1,000 Newton which is in tension siya. Kaning 1,000 Newton gi-counter na ni dy. Therefore, we have summation of force along x equals 0. Natay dx minus ex. dx minus ex. Kay wala man tay value ni dx or ni ex, mangita tagway nga ma-zero ang usa nila. Atong pasudlon si summation of moment. Karon diri ko mag-moment at joint D para duha ang ma-zero. We have this one. Therefore, dx and dy equals 0. Mo nang usa na lang ka force ang mabilin si ex. Munang nako equation nga 1,000 Newton times 6 meter minus EX times 2 meters. Ang pangutana karon nganong si 1,000 Newton 6 meters man. Kay kung imo ning ituyok si moment at D, di ba panaog siya tanawa. Kana panaog. So nagsabay sila at 1,000 Newton mo nang positive. Na pila may distance ni 1,000 Newton padung diriya na kay overall 6 meters. Minus EX nganong minus. Pag imo ning ituyok kana going to the right, kana going to the left mo nang negative nagtagbo. Times 2 meters nga perpendicular distance. Kung ato ning isolve, we have EX equals 3,000 Newton which is in compression. Kung atong balikan ang ato ang summation of force along x nga naman tay ex, makuha nato si dx. Munang diri dx minus ex na kay 3,000 Newton which is in tension. Si ex gi-counter na ni dx. Again, mura gyapon ang principles, third law of Newton, in every action there is an opposite but equal reaction. Karon atong target kay si force member GF man, maningkamot ta nga ato siyang makuha nga dili kayo ta maglisod. Karon kung naka-decide ka nga diri ka mo putol kana, imo nang giputol diha unsa may mahitabo kani pila ka force nimo 1 2 3 4 usa ang na-value, upat ang wala. Munang dili pud siya advisable kay we can only make 3 equilibrium equation. Summation of force along x, summation of force along y, and summation of moment. Dili ta pwede ani nga portion. O kung kanipod nga part ato ang kwaon, mo ni ang resulta. Again, we have upat gyapon ka force ang imuhang nakat. Munang kung diri ta nga portion mag-cut, pila ka atong naputol? We have this one. Natay tulo lang ka force member ato ang nakat. 1 2 3. And also, kung kani nga part atong kwaon, we have 1, 2, 3. Kay diri man ta nag-cut, kung ato ning kwaon, natay overall upat ka forces. Usa ka external, tulo ka internal force. Kung kani nga portion atong kwaon, naatay tulo ka external force nga related sa imong reaction at the support. And then, naakay tulo ka internal force. Karon sa number 4 nga atong gidiscuss sa section method sa akong previous nga video, giingon gid to ang atong paningkamutan nga makakat lang yung tag 2 or 3 members. Karon kay tulo naman ka member atong nakat, atong isolve si GF gamit aning kani nga portion o kani nga part.
Kung dirita nga portion ato ang isolve to find GF, ang atong problema, we have tulo ka force ang walay value, usa ang naara. Karon atong goal is maningkamot ta nga ang duha ani ma-eliminate, mo na ato ang target. Unsa kay atong buhaton nga duha ka force ang ma-eliminate ani. Kung inyong namatikdan si force BC o GC o si force GF, again sa ingon na always assume nga pagmukat ka naka-tensile force gyud siya. So si BC, GC o GF kana silang tulo naka-tensile force. Okay, kay si GF man atong paningkamutan nga makuha, atong target karon nga si GC o BC ma 0. Kung atong i-extend si BC o si GC, di ba that is connected at joint C. Karon kung mag-moment ta at joint C, diri ang apart, automatic nga si BC o si GC ma 0. Mo nang naatay BC equals 0 o si GC equals 0. And this is 2 meters kani nga height. O kani pod nga part taman sa joint C, 2 meters po na siya. Therefore, pag diri ka mag-moment, duha naman ka force mabilin si 1000 Newton og si GF. We have, pag imo na ipatuyok, mo attempt siya og down, dayon, downward, nagsabay sila ni 1000 Newton. Mo nang nagpositive ta diri times 4 meters nganong 4 man. Distance ni 1000 Newton padong sa imuhang moment arm na kay 4 meters. Plus GF. So therefore, pag imo nang i-rotate, padong to the right, nagsabay sila ni GF. And then si GF padong diri na kay 2 meters nga perpendicular distance. Kung ato nang isolve na atay GF which is negative 2000 kN. Kay negative man, mali atong gi-assume nga si GF kay naka-tension, ang sakto day ana si GF is in compression. Nakay value nga 2000 kN. Kani mo gini ang correct nga sense of direction ni GF, naka-compression siya at joint G. Karon nakuha na to ang value ni GF sa sayon nga paagi. Basig makapangutana mo, what if sa second cut portion ta mo gamit aron makuha ang value ni GF atong isolve? Okay, kani nga part ato ang gamito na pod to find GF. Take note ato gyapong target nga mawala nato ning mga unknown forces BC, GC. Kay kaning dy, dx, de na manay value. Kung ato ning isolve diri syempre kung atong isolve si GF, gamitan nato og summation of moment. Diri gyud ta sa point C mag-moment kani nga part. Therefore, BC, GC equals 0. And also, dx, that is 0. Kana, igo man siya. Automatic siya ma 0. And also, take note, ganina nga si dy, that is equals sa imuhang 1000 kN. Ang mabilin lang nimo dy, ex, and gf. Therefore, naakay dy times 2 meter. Si dy positive kay kana pasaka, nagsabay 2 meters mo na ilang distance minus GF. Pag imo nang ituyok going to the right, kani going man to the left, nagtagbo sila mo nang negative, ang ilahang perpendicular distance kanina kay 2 meters kana nga height minus EX, padung to the left kana padung to the right. Then iyang distance gihapon 2 meters equals 0. Mo nang naakay 1000 Newton times 2 minus GF times 2 minus 3000 Newton times 2 meters. Dapat ang value ni GF is also 2000 Newton. Kung ato nang isolve, we have naakay 1000 Newton times 2 meters minus alpha x nga nagrepresent sa GF times 2 meters minus EX nga 3000 Newton times 2 meters equals 0. Shift solve equals na kay negative 2000 Newton. Kay negative man, mali atong gi-assume nga tension siya.
si GFDI is in compression kani nga part. Parihara sa value og sense of direction ganina atong nakuha sa first cut portion nga ato ang gigamit. Ug mo ni ang accurate value ni GF. Munang diri si GF na atay 2000 Newton which is in compression. Nahuman natog solve ang pinakauna nga problem bahin sa section method. In my next video, mag-solve ko more complicated problems para mas mudaghan pa gyud atong idea unsaon paggamit ang section method. Thank you for watching and see you on my next video.